Handumanan sa kaawit. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Wena. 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 Uy, bangon na, kibuntag na. O saman, muskwila ka o di? Muskwila ko mauwi. O, lihok na. Basin og balit kas imong klase. Oo, ma. Daywa na. Wa man di klase sa last na tong subject ba? Manglaag ka na. Asa man tamang laag? Ato ta sa pikas barangay. Namin nagduwa dito basketball. Mga tuto na. Ay, dili lang ko day uy. Mopauli lang kog sayo kaya kung tabangan si mama sa trabaho sa bahay. Tuol na lang gid ko sa amo. Malipay gito ron si mama nga nauli kog sayo. Kay makatabang man ko siyang trabaho. Salbahis ka, tawana ka! Salbahis ka! Hala, ang amo silingan nga daka. Kung nakilak mo na siya. Tawana ka! Traidor ka! Nakaaway tingali na sa siyang uyab. Nagsalikan gwapo ka? Mong daghan mi sa imo kinabuhi, salbahis ka! Ay, ang uyab na uglain ang iyang uyab. Mao ba? Naghilak nga to'y silingan nga babay kay nanguyab og lain ng iyang uyab. Oh, ma. Ay, maayo gani kay wa ka bakit nga nagtanaw niya. Nitago man ko sa saging magod. Mao gid ay resulta nak basta gwapo ang uyab. Daghan og kompetensya. Kung ako'y mag-uyab-uyab, ma, iligid ko manguyab og gwapo. Aha? Kanang batig na akong piliun aron dili ko ilisan. Kakuyaw gud nimong mindset day. Ngano gid in taon nga kana mang batiog na akong gusto nimong uyabon kung mag-uyab-uyab na ka. Tungod lagi atong akong nakita, day. Unsa man day mong nakita? Amo laging silingan, day ba? Naghilak lagi. Kinailaing uyab ang yang uyab. Morning niingon ka nga kung mag-uyab-uyab gani ka kanang batiog na ang imong uyabon. Aron dili na siya mangitaglain. Pero ay, day, uy, di sa ta magsigig storya abot ng uyab-uyab, uy. Magtarong sa ta sa tong pag-eskwela. Daywa na. Kinsa di mong uyab ron? Wa pa ko'y uyab, day, uy. Pag-chore, uy. Tinuod bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab. Maayo pa day ko nimo, kay may uyab naman ko. Ah, maayo pa ka kay na di kay uyab. Unsa man, ganahan ka? Nakoy hatag di mga laki. Ha? Ayaw pagsigig binuang diha good. At tinuod na tao. Day, basig nalimot ka sa kong giingon nimo sa una. Nga kung mag-uyab-uyab mangani ko, kanang dili gwapo, aron dili ko pasakitan. Ayaw ka bala ka kay dili ni gwapo tawhana. Um, Dari yung number, oh. Kalingaway lang kong text, good. kinsa may pangalan ni niya? Jonathan. Tiara ang number nga gihatag ni Chay Chay na ako. Ako ni Texan, B. O magpaila ko niya. Nanawag man lagi ka. Nindring ka ko si mong text nga ningon kang amiga kang Chay Chay.
Maong naduwa ko nimo. Amiga bitaw mi. O gi akong gihatagan sa imong number. Nga nang na-text mo ka na ko, Wen. Ganahan ako makik-friend nimo. Pero og dili ka okay ra sad. Kaluuran ba eh. Nindot mo nga na ang dagantag friends. Maog yun. Nya, friends na ta, ha? Okay ba? Ay, maka-love life na gining akong amiga ay. Saba ka diha, uy. Love life karon. Friends pa gani mi? Eh, asa man tayo na paingon? Ato, maginas pa nag-uyap. Day. Unsa man gid hitsura ng Jonathan? Basig di ko makauyon anak niya, ha? Makauyon lagi ka, anak, day. Kay mo maginagi pangandoy ni mo ka ng dili gwapo. Indot ra bagtingog, day. Basig gwapo kaayo to. Igwa-igwa ra lagi ang itsura. Kumusta, Wen? Okay ra. Pwede ta magkita? Ha? Sige na, kay gusto kong makita ni mo sa personal. Sige. Asa man ta magkita? Salamat nga nakita na kita, Wen. Kinuo ko. Kabati po nung naong ining tuhana, uy. Okay ra ka, Wen? Okay ra. Kagwapa ni mo eh. Salamat. Datas unahan na. Mang snack ta. Wen, naunta ko isulti mo. Unsa man na? Wala na makaingon kang presko ra kay ko. Kay, karon pa beta nakita. Gusto lang ko mahibaw ka nga. Love ka. Oh. I love you, man. Jonathan. Mauna, man. May chance ka kunin. Ako na lang kaning sukto ning tawhana, uy. Bahalag bati kay nignaong. Wen? Jonathan, kung sugton ti ka, dili ka ako nimo pasakitan? Panggaon ka ako nimo? Ipasalig ko na ni mo, Wen. Nga magbalipayon ka upad ako. Unya, saman. Uyab na ta? Indo tarbag tingog, uy. Sige na lang, uy. Pagkaroon ba? O lagi. Uyab na ta. Salamat, Wen. Ay, hinoon kay may uyab na ka, day. Pero day, perting bati atag naong intaw na to, day, uy. Oh. Ay, dali ba mo man mo gusto nga bati og now? O lagi. Pero day, nasubrahan naman sa tautos ka bati, uy. Basta kay bati gid kayo, day, bati gid kayo. O yang anong imo magisugot? Ako na lang gisagot kay sigurado man ko nga di ko niya pasakitan. Og dili pod siya mangitaglain kay bati ba siyag naong, di ba? Kumusta nga kong pinangga? Okay ra. Nigaw na ka? Wa pa, uy. Kao na ba eh. Ayaw pa gutom. Karang taod-taod, makaon ako. Ha? Manuroy ta? Oo, Wen. Kuan, Jonathan, busy pa man ko, uy. Busy ka? O mauwa kang miligkoyog na ko kay matiog na mo? Ha? Pataka mo lang taon ka, uy. Dili mo gud na ako ikauwaw good. Come on ha. Manuroy ta. Sige. Manuroy ta. Jonathan, unsa gud ni? Ngano ni amon tayo ning gamayng kwarto? Love ko ni mo. Sa una, wag gyud kagugma nimo. Pero sa imong ipakita nga kaayon ako, sa imong pagpangga, nakatun ako sa pagkikugma nimo. Nga sa ato pa, musugot ka sa gusto kong buhatan ni mo. Uy, gigapos magugko nimo. Wen, love kaya tika. Jonathan. Noo ko. Wa ko makapugong sa akong kagalingon. Natugyan kita ako ni Jonathan ang akong kaugalingon.
Wa naman nawag si Jonathan ako. Ako ni susihon, be. Mato ko silang bay. Ay, ikaw de ay siwi ng uyab ni Jonathan. Ote, asa man di si Jonathan, te? Wa din eh, tuwas siyang uyab. Ha? Unsay uyab? Nagtuo ka nga ikaw ra uyab sa kong anak. Daghan mo uywi na. Unsa? Huwag maayong mahibaw ka ha. Nga wa ko makauyo ni mo para sa akong anak. Kinuo ko. Nagtuo ko ka ako na uyab ni Jonathan. Naapanilain. Nadawag ang salbahe sa ay. Ngano nanawag man ka? Wen, pasensya na ka ha. Di bukan ha. Di araw ko sa kong barkada agad nag-inom eh. Barkada? O salain ni mong uyab? Wen, Dito ko sa inyo, Jonathan. Og nagkasulti mi si mong inahan. Og nahibaw ko nga may lain kang uyab. Og gabi ni mo. Wasad ko maggustuhi si mong inahan. unsa? Nahibaw ka ba, Jonathan? Grabe na akong pagmahay nga nagkauyab tao eh. Unya nakuha pag hindi mo nga akong pagkababae. Wen, Namili gani kong bating nahong aron panggaon ko. Mahalon ko. Og dili ko pasakitan. Pero maura man day gihapon. Bisag bati pag nahong ang atong uyab, magbinuang man lang gihapon. Maong kalimti na lang ko. Kay kalimta na sad ka. Bati kang nahong. Nagtuo ko nga kung bati og nahong ang mauyab, mahalon og panggaon ko. Og dili ko pasakitan. Sayop di ay ang akong pagtuo. Og akong nahibaw-an nga kumpleto di ay sa bisyo si Jonathan. Sugarol, palainom, og himabahay pagyud. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.